Hi guys, I'm back. Look at that. Nawa na, napagod na kaayo akong ano. Isa ni? Nila na kay gitsura akong lutuan. Ako manggid siyang i-ano gid siya eh. Okay. Hi Bobby. I'm nearly done cooking. Okay, here we go. So I use this. I use carbonara. If you don't have any carbonara sauce there, you can use water or milk. Kung ibutan gani. Pero ako lang yapon na siyang sagulan guys. Ako lang yapon na siyang dugangan. Dugangan yapon ako na siya. So katong sauce sa inyong spaghetti nga inyong giloto, moro to ano na ibalik sauce sa pagkano. Mo sa carbonara puti siya nga ano lang. Puti siya nga sauce. So kamo ra mag-ano milk lang gud na siya gud. Tangan ninyo baking cream para malami. Here we go. Gayon. Maara guys. Wow! Nalaksik na. Pinahanglan siya, mo crispy siya para mo na kung ibutang manggod na sa ano ibabaw. Dili na ko mo gamit aning ano pepperoni. Lami mo tayo siya pero di na lang. Uy, ano na siya guys? So, pagay na ko butangin niya siya og taking cream. So, carbonara sa ato. Unsa man ni sa ato? Uy, carbonara. Unsa man ni sa ato? Puti nga spaghetti guys. No? Dayon, butangan din ako siya og taking cream guys. Dili ni siya healthy ha. Dili gini siya healthy. Pero lami. Bugoy lami. So, butangan ako. Daghan. Ara guys, oh. Mauna na siya. Dayon, butangan din ako na siya og cheese. Butangan din ako na siya og cheese. Ang lagsik na akong bacon, mas sada to sa sisilong kay dali ra kay siya makaluto. Dali ra maluto eh. Oh, hapit crispy na gamay pero I need crispier. Gid na ako siya. Crispy gid ako siya. Nilad na kayo. Pero dali ra na siya maano. Dali ra mahinlo. Ano nga klase nga ko. Okay. Ara ha. Ani siyang carbonara ninyo diri guys. Akong gamit is chicken breast lang gid siya. So chicken breast akong gamit. Dayon butangan din ako siya. Kay sa ilabay, dugay na ni siya nga cheese guys. Dili ginako ilabay kay sayang. So, amo na ako ibutang dayon cheese, dayon. So, gatipid ba ko, Ginoo, pastilan. Kay gikan ba ko pobre ha, di ba ko dato sa amo. Gikan ba ko bukid. So, ako kana siya cheese guys, akong ibutang din ha. Matunaw ra na siya. So, instead of mugamit ko itong mga ano, kanina lang sa akong gamiton kay para tipid. Dili na ilabay pa. Napagyapoy na bilin guys. O napagyapoy na bilin. Ako ra gina siyang anuhon sus Ginoo ko pila na baka ni kabulan. Tipid na lang gid ko kinaanad kog tipid. Wow, lami na siya. Muna siya kung isagol unya sa ibabaw. Ako na siyang i-chop gagmay. So ang carbonara guys, nigamit ko og carbonara sauce. Gibutangan ako og cream. Kana taking cream, salt, black pepper, dayon chicken. Mura na akong gamit. Naragoy gilami na ba So moasamot siya og kalami guys, kinaaman siya cheese. Butangan mo nimo siya cheese, ibutangan nimo siya og taking cream. Dayon mahumot siya ayog pag-ayo kay butangan man nimo siya og bacon. Tangan siya mag bacon. Sa unsa ra ipang sagol kay bisan unsa ka sagol ninyo din ha asus Ginoo basta kay makaon kana ang unsa ni
Kani ako mga sakop kay mukaon man dyan kong niluto. Damit na siya. Patunaw na siya. Dayon, daog na dayon. So, daghan lang kaayo chicken, guys. Kaya unsaon man. Alangan na mag-akong usikan, no? Ako na lang tanan. Ako na lang gilunod tanan. Kani hapit na. Ako na siyang i-chop dayon tagagmay. Kagmayon na ako siya og chop. While ang duha dadto, Ginoo ko ambot abi, ang duha bi. To Wala. No, akong duha ka anakins pastilan. Pangguto na ba kuno sila. While nag-waiting ko dani nga akong ilunod ganina guys, human na sa dinlo na pud akong unsa ni sink. Mo na siya tapos katong dani, katong iyang sabaw dani, moy akong gigamit sa padugang sa sabaw. So, gilinuan to na ako ang katong nasa sauce. Dayon, mura akong gisagol. Sa ila diri kay dili man gud isagol ilang Then akong gi-drain. Drain pa na. So, dali ra kaayo. Ganina ra unta ko nakaluto kun dito pa ko sa cafe nagluto. Okay. Ako na din siyang ikat gagmay. Pakaon na din ako mga kids. Human na din siya. Di kay ko magamit og salt guys kay diri kay way mga taong salt ka ikaw na magbutang. Okay. That's nearly done. Pwede nimo butangan pepperoni, pwede nimo butangan og mga seafoods. Ay, kalami sa seafoods unta. Here we go. Thanks for watching, guys. Here's our carbonara with bacon. That one is I put it on the top. Here we go. Thanks for watching, guys. Bye.